Hi mga ka-birds, welcome back to my channel. Today's video, mamakals puno mi, manguan may salin-salin. At ila Clarissa. Salin-salin sa New Year ko no. Ugwa gani jamo ni ron kiban gini sumniyag sa island ron. Ang lakaw ng mga sayay. Hala na lagi pinatanom. Mama na ni Alin. Kana. Papayo ang segunda. Anak. Tayo pata. Okay. Ano sa kabidyohan ka na ho? Lang, murag ni tambok-tambok juga ron lang. Tambok-tambok kabuyag. Awa. Kaila ka na? Sabi ko, huwag kakailas na nanom. Oh. Nasa aga siya. Nabuala. Kita kita ni lahat ng baguan. Hala, pagtahaan ni uwan. Nari paliga oh. Mga taong dire. Allah, piganan. A few moments later. Dara, nangabot na me. Nagpicture ka, nagvideo. Video. Asam to sila lang kita likod na. Asa? Ano ni? Ano bang? Sa tingalan anak Dara, nangabot na me. Pila na ka-1,000. Sus, kulabat naman nila ang luto. So sa gabuang ingana ko ang gipang labay.
Ay, son, kaya nga po ta, son. Ay, naabot na jud me. Ay, lubi ba? Iana, bitaw mo lagi ana ng lubi ba? Pag hay ko no lang kay naabot na. Tuwa. Ipakita sa Ako, danaw. disla. Kana kung nason ka bijuan ka, son. Ako isa kag una. Oh. Pag profile ba ina na sa car? Ah. Kay nay buwak. Na ba de? Garo chun na mo koy buwak. Saman. Nay ba? Kaya ko na lang naisilhig ka. Silpo na naarap pa na sa ubos. Iana oh, di balik ko na lang yuta. Mura ko lupan ka to kas langit. Gizen. Lubi ba din na? Pero mas lagi. Oh, ini kaligid ni mo, ligid. Yung number ni mo kung tawagin ninyo ba pahibalua kay alas 11. Alas 11 inyong sabot niya. Ano na orasa ro? Ay, Lin, ipalihog ko Lin la. Kay magkuan ko kaliro lin. Wala sa ilin, wala sa ilin. Patik daw ni. Ayaw mo pangaon ha? Batilan! Dili na malahos ang kutsilyo ri akong bukton lin. Baharan mo po niya. Gabi o, galaw ilaw ko gabi o. Gabi o, kabasa. Ginahan kay kumukha og spaghetti at ka pero tapulan ko himo. Dali ra man. Mong gupod. Ginahanglan ginag-uras. Unya birthday amo mo order man ko Madam Aini. Pero matud pa ni mura kuno kay spaghetti kay 24 hours ra kuno. Nawa man nagini makan og. Ga-picture ka dyan, ari-ari dyan. Video lagi ko. Video ni. Ay, upload mo ni. Kani, kani? Kani ka? Kauban, ramang muna si Bahang Gipo. Kasapan dita ani patak-atak sa bube. Mura na? Oh, very lang. Try na ay. Inong ko. Wa na may uno din ibabaw, mura man kuna. Di kaya mo kunin sangkutanan mo kunin niya unya. Ya pilih sebelah ron. Hala kan ya. Sama juga sih. Mura ko. Dah udah.